Dahil ko ng Diyos, ayaw buntag kanyang tanan. Dalay ko ng Ginoo nga siya, nakikuban ka na ito, karon kayo ni atas sa balay sa Diyos. Ipadayon tato atong gisgot, atong aging Domingo, may tungod sa spiritual death. Part 2. Nga aron yun atong masabtan. Atong hisgutan ang issue of life. Kanang issue ba? Kanang the issue, kanang ang meaning sa issue is yung pa sa dictionary, unsettled ba? Unsettled life. Kanang concern about sa itong life ba? Concern. Di ba mo concern sa inyong life? Problem. Mo na gitawag issue. Ang problema sa itong kinabuhi nga nung mamatay man ta nga nangalaga na ito sa Ginoo. Matod pa dito sa dictionary, the point at which as an unsettled matter is ready for a decision. Ang point ba, ang puntos katong wala ma-settle imong life gani? Kanang mga matter sa imong life nga ready to decision. Na kung sa may decision sa itong kinabuhi, mamatay lang. Mabita na magtuntag pulong kung unsay gingon sa Ginoo kay diri daw sa pulong sa Ginoo mugawas ang issue sa itong kinabuhi. Nganong mga matay man ta, kung dili na lang ta. Abi nimo si Kristo sa atong pagtuo, sa mga pagtuo sa Christian, si Kristo is life. Which is daily life. Kung dili eternal life, di ba? Ang pagtuon nila life, must have life. I am the way, the truth, and the life. Pag mga lagad sa Ginoo, nanay life. Bisag mamatay, nanay life. Was na kabaloon sa giani ni Kristo diri, nagdala siya og eternal life. Mo bitaw na usay ang eternal life, bawa masabtan sa tao. Abi nila ka ng eternal life, kung imo nang dawaton. Unang kung mangutana ka, sa diya nga ang tao makadawat mag eternal life, mamatay ba siya? Sa tubag ni Jesus Christ. Basahan na ito diya sa 5. Sa Juan. Usay ang tao ba, mo nagingon, sige lang tagtuon inipulong sa Ginoo, kay naibota na diri ang eternal life. Pero di ay, dili ta gusto ana. Mo bitaw na kini itong pagpangalaga, dili ni oras sa Ginoo. Dili ni time sa Ginoo, kundi dili adlaw gini sa Ginoo. Ang iyang giingon, kinsa lang to ang willing. Willing lang ang willing. Dili ang nagsimba ang willing. To have life. No, managingon niya. Kinsa mo ganito yung makauna, mauray bayran. Ingon pa ni Jesus Christ sa John chapter 3 verse. Ang makauna lang, mauray bayran. Ang maiwit, awa na ko'y mahimuan na. John chapter 5 verse 24. Verily, verily, I say unto you, he that heareth my word and believeth on him that sent me, hath everlasting life, and shall not come into condemnation, but is passed from death into life. Makalabang siya sa kamatayon, ngadto sa kinabuhi. Kung sa nga kinabuhi, eternal life, unang nangalagat sa Ginoo sa tinuod lang. O bitaw na inungdan nga di ang tao wa kasabot. Ang sa pagsabot wala may knowledge and wisdom. Kung sao man kahibalo sa tao nga wa may knowledge and wisdom, wa may nagwali og kamatuoran. Mo si Jesus Christ nag-ingon na lang daan, kung may baw ka sa kamatuoran, mo ni muhatag nimo kagawasan, nya kay wa may nagwali kamatuoran. Wa may nagsulti nga ang tinuod ay mga Kristohanon nga nidawat og eternal life, dili man day mamatay. Muna usay na kayong kulod, tagaila po espiritu sa kayo tinuod man ginagiingon ni Pablo. Sa magwawali, wala mo tagaig espiritu sa katalaw, kundi sa kaisog. Isog ba, musulti nga din ikaw nangalagad sa Ginoo aron naa kay life. Sa tinuod lang, wa mo kabalo sa power. Kanang mga Kristohanon, mo nang giingon ni Apostol Pablo,
The kingdom of God is not in word only, but in power. Dili lang nang kay paminaw-paminaw lang sa pulong sa Ginoo, magbersikulo lang, magsulti lang pulong sa Ginoo, gahom na. Gahom ang gihatag sa imo sa Ginoo. Mo bitaw usay ang tao gid kasabot mo ni hapit naman panahon masulti gyud ako ni sa inyo. Balag gid mo to. Kaysa ulang adlaw do nagay abi no ang Bible basahan ko gabi nga din. Gitugot na lang sa Ginoo nga ang tao mo adto gyud sa espada. Kanang espada tung una kay wa may pulbura tung una. Karon ang meaning sa espada, gira, pulbura ang gamit. Mo adto gyud ta sa gira, naagay World War I, sana? World War I. Na World War II. Laba pag na ay World War III. Labi na nagsugod na sila, hisgot, nagbuhat na sila. Pag mo sugod na gani ng Taiwan, ayun ako yung nang doon na natay kalinaw. Wala na. Diyan ata sa Ginoo makabatog kalinaw o kasiguruhan. Mo bitaw na samtang na apay panahon. Mo nang nagpulong gingon ni Apostol Pablo, redeem the time. Lukatan ninyo ang panahon ba? Pahimusli. Kay matod pa sa Thessalonian, basig na sa imong kinabuhi, peace and security, suddenly destruction. Ya kung muabot daw ang destruction, there is no remedy. Wala na remedyo daw ana. Pulong na nag-ingon ha, dili na pwede na ito natong ingon, basta once na pulong nag-ingon dito, makita mo na. Mga nang wana ang nagpakita ang Ginoo og milagro nga naman, it is written, nahitabo na na atong una, gisulat na karon. Muna nasgutan na ito ng issue of life. Muna musultig yung ninyo, aron kamo mudot-dot sa Ginoo kay sa Ginoo ra ang kinabuhi nga walay katapusan. Kay pait kay ng kamatayon. Gani sa Bible ang kamatayon is death is hell. Ang kamatayon daw impierno. Di mo musugot ana. Nya kay mao man ay nasulat. O bitaw na nag search ta sa Bible because ningon pa ni Jesus Christ sa John chapter 4 verse 39, search the scripture, for in them ye think ye have eternal life, and they are they which testify of me. Sa verse 40, and ye will not come to me, that ye might have. Pero di man mo muanin ako, aron makabaton mo. Muna, white tao nga nidool sa Ginoo, aron makabaton. Muna, karon ako musulti ninyo, kung di mo mudool, di yun makabaton. Di sa pag maghisgot, mabita na usay ang tao ba sige nagpamilya wa sa kabalo. Nga atong gialagaran mao ang tagiya sa atong kinabuhi. Unsa man atong kinabuhi good? Mo ta ko gisgot atong maaging Domingo ang atong kinabuhi is our life is a breath. Our life is a blood. Nga gihatagan og spirit. Mo na kung ingon si Solomon ang Ecclesiastes chapter 12 verse 7, sa diyang tao mamatay mo balik sa abog ang iyang espiritu. Moadto sa Ginoo kay kadtong espiritu mao ra to gihatag sa Ginoo para mabuhi kay ang lawas mo ni Pablo nga way espiritu patay. Mao sad na ang pagtuo walay binuhatan patay. Unsa man pagbuhat wa man tudlo pagbuhat. Although gitudloan man pero dili pagid kamatuoran. So na-deceive. Mo bitaw nang kamatuoran yun ang nato ang hisgutan. Nga unsa may kamaturan nga si Jesus Christ is the way, the truth, and the life. Kanang life nga mao si Jesus Christ, eternal na. Di ba eternal man ang gingon? Katong atong kinabuhi nga bread of life, blood of life, dili na eternal. Natural spirit. Sa pagbuhat nato, mo bitaw na nga ningon si Solomon kanang imong espiritu, understanding na. Mga mga tao makasabot kay buhi man. Kung patay, hindi na nakasabot. O po na ang spiritual death. Mga tao na matay sa espiritu diya sa Ginoo, di na sila kasabot. Munang ningo si Apostol Pablo nga din, do not lean your own understanding. Lean not your own understanding. Trust in the Lord. Nga usahay ng mga tao nagsabot man. Abi no sa tinuod lang.
lisod yun ni sabton. Kaya nga naman, tungod sa Espiritu, mo na naghatag ng understanding, mo na nagbuhat sila og Tower of Babel. Tungod sa ilang pagsabot, buhat ang Tower of Babel, gibungkag ang Tower of Babel, kay gibungkag po ang hunahuna ang sabot sa mga tao. Wala ang tao na bungkag ang Tower of Babel, kay wa sila nagkasirap tanay. Dito nagsugod nga wala na yung understanding ang tao mo nang nakalinlain tag istorya. Nagkalain-lain mga pinulungan sa mga tao. Kay gibungkag man mo na ang meaning sa ito ang nagkalain-lain. Mga tana ka nga nagkalain-lain ang ito ang pinulungan sa kalibutan because ang Ginoo gayod nagbungkag sa itong one word lang, one language. Di compound niya aron ang tao dili magsinabtanan sa usab usa. Wato ang Tower of Babel wala na tukod niabot sa langit, wala niabot sa panganod kay nganuman. Di naman sila magkasinabtanan bisag kauban ra sila. Muna mga tao karon wala na understanding bisag kauban ra Pilipino di na magkasabot. Mga pastor man unta o di makasalabot kay nganuman. Wala na ang understanding. Wala nga mag-isgot na karoon of life, the issue of life. Ay kinatong life, wa ba mo nag-concern sa inyong life nga nanay issue? Nga namang tao nga Kristohanon, magkasakit, maluya, mamatay. Sa ito bang Apostol Pablo? Di manggod takos, wala sa simbahan. Dili takos mo ninungdan, magkaluya, magkasakit, o magkamatay. Manang gingon ni Pablo sa 1 Corinthians, anang about communion. Kanang communion, dili na literal. Kanang communion, nga din, ni partake ta, which is the body of Christ, is the word of God. Nangaon ta pulong, maubitaw ni pagpangaon ni, man shall not live by bread alone, mga matay manggit sila. Kung walay pulong, muna hinungdan siguro ang namatay, wa magpipulong, nakadungog lang pero way pulong. Muna ningon sa Apostol Pablo, papuy ninyo ang pulong sa Ginoo sa inyo kasing-kasing, madagayaon gayod. Papuy ba? Niya si David nagingon, akong gitaguan ang pulong sa Ginoo sa ko kasing-kasing, aron di ko makasala. Kaya nga naman, ang bayad sa sala, kamatayon. Muna si Kristo, naglukat sa mga tao. Naglukat. Kung gilukat ka, muna ato ning disputan ring issue of life. Ingon pa sa Proverbs, chapter 4, ingon ni Solomon, verse 19 to 23. The way of the wicked is as darkness. They know not at what they stumble. Ang dalan daw sa mga dautan, kangit-ngit, wala sila kabaw. Nga sila nangapandol. Verse 20, my son, attend to my words, and incline thine ear into my saying. Anak ko, paminaw sa akong mga pulong, ug itumong ang imong dalunggan sa akong mga gisulti. Verse 21, let them not depart from thine eyes, keep them in the midst of thine heart. Ayaw ka na ipalayo sa imong mga mata, kundi taguin na sa taliwala sa imong kasing-kasing ibutang. Verse 22, for they are life unto those that find them, and health to all their flesh. Dalawa. Kay kanang pulong, kinabuhi na, o ang nakakaplag ana, kaayuhan sa ilang mga unod. Unang tinuod nga Kristohanon, dili ma-admit, dili makabaton og sakit. Walay arthritis, wala tanan, wala. Muna gingon sa Bible, kung mutuo ka, pagtuo ra gigiapa sa Ginoo dire, kisa tong mutuo. Naisulat naman na, unsa na siya? And health to all their flesh. Kaayuhan sa tanan, unod. So wala gay balatian karon nang sugod ka kun lamang kay balatian nakaila ka na sa Ginoo karon mawala na kay mao na giingon sa Ginoo alangan usaw man nato pagsimba pagdaig sa Ginoo gani ang Ginoo nagingon maghalad mo sa inyong kagalingon kung kamo daw maghalad daw
Ingon pa sa Malakay, kung kamo maghala daw sa inyong amahan, unya, ang inyong ihalad, doon ay diferensya. Malipay ba daw ang ginawa na? Asa naman yung honor, ang reverend, kung nagtaot ka niya, nahalaran na nato siya og mga daot. Matod pa gani niya sa Malakay chapter 1, ihala daw na sa gobernador, kanang na-diferensya. Malipay ba daw ang gobernador? Dili, mo sa dang amahan mo na nga, ang gusto sa Ginoo ayuhon ka. Potong pagani ni Jesus Christ, wala lang siya nagwali about sa kingdom or spiritual kingdom to yung but pasabot, kundi nag-ayo gyud siya sa mga balatian. Kadagay giayo niya mga balatian, di ba? Mga sanglahon, mga nasiraulo, mga nangamatay, mubangon. Di ba mumutuwa na? Mauna usay ang tao ba, walay power. O sige lang gingon, it is appointed unto man once to die. Kabaw ba mo sa ilhana na nang nagtuo? Sa Marcos chapter 16 verse 16 and 17, "The sign shall follow them that believe in my name, shall they cast out devils." Unya, matod pa niya dito, makakaon kag hilo. Asa may labaw, sakit o hilo? Ang sakit, hinahinay pa na. Pero ang hilo, diretso. Ang mga gibati nimo sa imong lawas, hinahinay pa na. Muot-ut sa imo, pero kanang bitin nga mupaak nimo. Kung doon na daw kay pagtuo, makakaon ka og hilo. Mapakal kag bitin, dili ka maunsa. Mo ni gingon ni Jesus Christ sa Marcos. So therefore, dili ka mamatay di ay. Ang problema lang kay way power. Tulo ra ba tong kaaway diya? Mo nang gingon dito sa Bible, there are 3 verses record in heaven. The Father, the Son, and the Word, the Holy Ghost. Tulog yun na. Siya rin di kakapaminawan ng tulog. Matod pa gani ni Apostol Pablo diya sa simbahan kung doon ay nagpabadlong-badlong nga sila katulog. Kung dili gani mo to katulog, yatag siya ni Satanas. Basig maluwas pa siya. Ang ikaw pat wala na katulog. Mo nang tulog abog ang ako isulti ninyo. Kinsa ang ato ang gikahadlokan. Naman kita sa kahadlok. Mo bitaw na usay ang tao ba? Nakailag Ginoo pero dili mo tuo sa Ginoo. Mingon nagtuo sa Ginoo. Mo nang ningon si Santiago, gusto ka na nagtuo ka sa Ginoo kay ingon ang Dios gani si Satanas nagtuo ngurog pa gyud. Mas nahadlok si Satanas sa Ginoo kay sa atoa. Kita wa kita nahadlok sa Ginoo, okay lang maminaw lang. Wa mo nahadlok anang huani mo diri dili mo tatos. Wala hinungdan matod pa ni Apostol Pablo mga luya mo, mga sakit mo, mga matay mo. Kaya di man mo tapos bisag sige mo simba. O bitan ang mingon ko ninyo. Diri sa tubangon sa Ginoo ayaw mo pangayo pasaylo kay wala na ihalad alang sa sala. Kay gibayran na ni Kristo dito. Nya kung nama kay sala o sulod mo sa kwarto. Kung muampo daw mo, sulod mo sa kwarto. Unya ang katapusan nga gitudlo niya nga mo sulod mo sa kwarto kung magampo mo. Forgive us our sin as we forgive us their sins. Pangayo gyud mo pasaylo. Pero una mo mangayo pasaylo sa Ginoo, pasaylo sa inyong mga silingan. Mga brother and sister. Mao bitaw na iyang gingon dinhi ha. Kining kadlok at tuloy siguta ra nato na nga. Mao gyud na usa ka kuha sa Ginoo nato. Mao na gitagaan tag power kay do na tay tulong ka gikadlukan. Ang una ang atong kaaway. Di mo madlok mga kaaway na mga away ninyo. Madlok mo. Ato na naisgutan kay lahi man sa topic diri. Kanang power, gitagaan na gutong power unta. Pero galing lang wala to gamita ang power ba. Sa verse 22 balikon ko, for they are life into those that find them, and health to all their flesh. Katong nakakaplag ini. Kaning pulong nga gisulti niya, katong nasultihan, nakahibaw, mao niya ang ilahang life. Katong nasultihan, gisultihan, gipahayagan ba? Mao nang light. Si Kristo nagpahayag, si Kristo light. Pero ningon si Kristo, they did not understand. They did not comprehend the light. Na light was life, is life. Mao na gingon niya sa John chapter 1. Basahan na nimo. Mao na niya ang verse 23. Keep thy heart with all diligence,
Bantayi gyud na kaayo ang imong kasing-kasing, for out of it are the issue of life. Kay gawas niya na imo ang kasing-kasing, mo na ang issue sa imong kinabuhi. Mo na ang problema sa imong kinabuhi. Kung di mo mabantayan imong kasing-kasing, di sa pag nagsimba mo, abili mo, ingon pa ni Isaiah, the deceiver of all is your heart. Mangingilad sa tanan inyong kasing-kasing. Walang panianhi sa simbahan ng mga tao, ingon, nagsimba daw kuno. Nahitabo naman atong una, gibadlong ni Jesus Christ. You worship me in vain. Diingnan niya ang mga Hudiyo. Nga naman, niani mo nato sa inyo lang mga dila o mga baba, pero inyong kasing-kasing layo kayo nako. Unang mga Kristohanon karon, tuo siguro sila nga dool ilang kasing-kasing. Unsa ang pagduol kung why nagsulti about unsa ang pagduol sa kasing-kasing sa Ginoo? Di wa gani kabalon sa paghigugma sa Ginoo sa tibok nimong kasing-kasing. Nagtuol mo nga din kay kamo nang alagad sa Ginoo mo nang nagpainom doon sa Apostol Pablo kini atong pag-service dili ni for the eyes of man. Dili ta nag-serve, wa ta nag-serve sa kanang pagpahayag lang sa tao, kundi nag-serve ta sa buhay nga Dios. Wala nga ayaw mo pag hunahuna sa mga tao kauban, siguruhan na mo kasi nga dawato na sa Ginoo. Kay daan na nagingon ang Ginoo. You draw near to me with your lips and mouth, but your heart is far from me. Wanang dili na to tugutan nga ang atong kasing-kasing layo. The issue, matod pa niya, keep thy heart with all diligence. Bantay gyud na imong kasing-kasing bayo kay naa diha nagagula ang isyu. Manang gingon nga tungod sa gani gibati nimo mo na imong life. Kung imong kanunay gibati isog ka mo na maldito gyud ka. Kung imong pagbati mga pangsapi diri amo na nga taga-kalibutan gyud ka. Mo bitaw nang ayaw mo pagtigom og bahandi diri sa kalibutan. Kundi ka nang bahandi dito sa langit. Kay asa gani imong bahandi ito amo pud imong kasing-kasing. Mana ayaw himuag bahandi ang kalibutan. Ayaw himuag bahandi ang imong trabaho, imong posisyon, tanan nimong naangkot. Ayaw na himuag bahandi. Himuan ninyong bahandi ang Ginoo. Kay kanang inyong bahandi mawala ra na. Bitaw nang usay nakatesting naman tao. Ang Syria karon o ang Ukraine karon, mito ba ka nga walay Christian dito? Ito ba mo nga way na minaw pulong sa Ginoo, way nagwali dito karon naa pa ba? Wala na. Bisag usa. Moabot yan na sa ato gyapon. Mo bitaw na naisgutan ning issue of life. Mo to nagisgot ko ninyo kanang spiritual death. Kanang tao sa diha nga iba nakakaon na atong mansanas, nangamatay na ta. Spiritual. Mo nang diingon, ye shall die. Ingon ang Ginoo, you shall surely die. Ingon ni Satanas o ni Bitin, you shall not surely die. Tinuod, wala dayon diha siya namatay. Pero ang Ginoo ningon, patay na mo dayon. Sa espiritu. Nga nakita niya ang lawas sa tao, si Eva o si Adan, nakibaw sila nga sila unod. Muna, nagtahi dayon sila. Kung sinina, tabunan nilang unod. Kaya nga naman, dili naman sila spiritual, sa diya nga wa pa sila nakakaon, unang ningon ang Ginoo, wala sila kabaw nga hubo sila. Karon, pagkaon nila, kay knowledge man to, kabalo na sila nga hubo. So therefore, patay na sila. Wala tabuni sa Ginoo ilang mga mata. Sa mga unod nun, na-open na ba? Mao bitaw nang gitawag og spiritual death. Nahantod kanu sa mata nga naa diha sa spiritual death. Mao bitaw nang nganong magpabautismo ang tao aron mahibaw siya nga mao ni imong katapusan nga ikaw gilubong sa imong kamatayon. Ang bautismo, gilubong ka sa sala. Gilubong ka. Nalubong ka, namatay ka sa sala. Sadya nga si Kristo nabanaw, mausad na atong bati, mabanaw po ta. Kung kinsa to'y nagbanaw kang Kristo, ang Espiritu Sama nga nagbanaw kang Kristo, mausad na ingon ni Apostol Pablo, ang magbanhaw sa ato, Espiritu lang yapon. Nang sao na to pagbaton ining eternal life,
Kung wa ka kabaw, what is the issue of your life? Proverbs chapter 21 verse 16. The man that wandereth out of the way of understanding shall remain in the congregation of the dead. Ang tao nga nasa laag, naglakaw-lakaw siya sa dalan diya sa pagsabot, nagpabilin siya sa congregation sa mga patay, nagpabilin, ingon pa ni Apostol Pablo, ani Solomon, patay ka, naa ka sa congregation, patay ka kung nagwander pa ka sa dalan nga nangita pa ka, asagit tinuod, usagit tinuod, kay ngano kay wa ka kasabot, wa magugal, nangayog understanding. Wa bitay ako mangayo, pag ampog yun mo, pangayo mo understanding kung right ba ni ang pulong nga atong giwali ninyo. Wa man siguro mo nangayo. Or di na kinanglan siguro mangayo kay butang naman sa Ginoo nga matagwali diri. Nakasabot na gyud mo. Wala nga hangtod-hangtod nga sige mong paminaw. Kung dili man mo makahimo ang Ginoo mo himo ana kay naa ka kanunay mo na paring kamuti gyud nga naa ka kanunay ka ang Ginoo ray mo himo ana kay kabalo siya kita unod ra. Siya ra gitagiya, siya mubutang. Tagaan ra mo understanding samtang sige mo paminaw. Mo na ang tanom, ang bulag nga sige bisbis. Mabuhi gyud na. Tanawan ang tanom diya sa gawas, way bisbis. Kung ano matay, wa ka na magwawali, nagbisbis na. Sa mga tao, ingon pa sa Ginoo, ingon Apostol Pablo, lahi ang tayg tanom, lahi ang tigbisbis, pero kana iya usaras ka sila sa Ginoo. Kung nagwander ka, naglaglag pa ka ba, nga maminaw pa ka sa uban, adto pa ka dito sa uban, mangita pa ka unsay tunay, which is nga sulti na sa imo ang pulong sa Ginoo, wa gyapon ka kasabot, kay gusto pag yun nimo tong ana mo nagingon, the way of understanding shall remain in the congregation of the dead. Naapa ka sa mga patay. Kung nabautismuhan pa ka, wa ka nabanhaw. Ano man, wa makakasabot unsay banhaw. Ang banhaw is a new life. Tanan gibautismuhan, gilubong, ambot lang kung nabuhi pa ba. Unta dapat nabuhi na unta to kay nabuhi na si Kristo. Mo nang gingon kung si Kristo na banhaw, mabanhaw ko ta. Kung si Kristo dili mabanhaw, useless atong pagtuo. Kanya kay nabanhaw man si Kristo. 1 Timothy chapter 5 verse 6. But she that liveth in pleasure is dead while she liveth. Katong nagkinabuhi sa kalipayan, diri sa kalibutan, mga patay na. Bisan siya buhi na, patay na. Kung ikaw sa Kakristohanon, gusto lang gyapon nimong kalipayan diri kalibutan, gusto lang gyapon nimong kwarta aron mabuhi ka, gusto nimong kwarta aron makaadto ka mga lugar, makaadto ka dito aron malipay po ka, aron di ka magguol, gusto nimong kwarta. Sa tinuod lang ingon ni Apostol Pablo, patay ka sa tubangan sa Ginoo. Nya mingon na lang ka, dili man ko mukha na. Nagsimba man lang gyapon ko, pero ang Ginoo nasayod nga din, mas labaw gyud nimo pangita og kwarta. Murag mo na kung giingon niyo nga ang inyong mind ningon pa ni Apostol Pablo, mapokus sa Ginoo ba nga si hapit na mo balik. Sagdi lang gud trabaho lang gud mo. Pero ayaw isipan nga kanay mong gitrabaho na nga din mo palit lang kalipayan nimo. Mabitaw na ako mangayo ko sa Ginoo basta gusto gay nako di ginayatag sa Ginoo. Kung kanang gusto sa Ginoo mo hinoy ihatag nako. Mo nang gingon kitan tanan nga mga lagad sa Ginoo, not our will but iyang will yun na mo matuman. Una kung mangayo ka ayaw nang imong gusto. Kanang imong gusto nga gusto lang sa imong kagalingon ba, makapalit kag balay, makapalit kag sakyanan, makapalit kag gitagaan na kag balay, gitagaan na kag sakyanan, usay nganong di makakanhi dayon. Mo nang dapat pasalamatan kung namoy naangkon diya sa Ginoo. Mo nang madato ang tao diya sa Ginoo kay ang Ginoo dato. Pero why nakahimo ana nga nadato sa Ginoo? Kay wa man po'y nagbuhat sa sugo sa Ginoo, wa man po'y nagbuhat sa will sa Ginoo. Mo bitan nang giingon sa ang pulong sa Ginoo na isulat na James chapter 5 verse 5. Ye have lived in pleasure on the earth and been wanton. Ye have nourished your heart as in the day of his slaughter.
kung nabuhi mo diya sa kalipayan ini kalibutana, ingon nga wanton bin wanton kanang pagpakabana, walay pagpakabana, wala ka nagpakabana ba? Wa ka, buhi lang ka, at least yun, lipay-lipay ka, wa ka kabalo nga din, mamatay ka. O kabalo ka, mamatay ka, wa ka kabalo kung unsa ng kamatayon. Wa man ka nagbasa Bible, nga naghusgot man ang Bible og kamatayon. Mo nang gitawag og wanton, wala nang pakabana. Ye have na rest. Imong gipatambok, imong gipakaon. Your heart as in a day of slaughter. Imong gipatambok na imong lawas sa adlaw sa mga pag-ihaw sa mga tao. Ihawon man gyud sa Ginoo mga tao. Tanawa tong panahon ni kakanang kita to. Ni kitong Hitler ba? Di ba kapait ang ilang gibati nga naon ta sila buhi nga Dios, tinuod nga Dios, gamhanan nga Dios. Nganong naingon nato man sila? 10 million mga matay. Mapay gamay ra sila. Karon pila lang sila ka million ron. Mga 20 lang siguro. Kita pila ta? Sobra 100. Ang China billion na. Ang Africa billion na. Kita million pa lang pagkadagan sa tao. Muna, kanang mga tao nang alagad sa Ginoo, magbantay ta basi diay. Nga matod pa niya, ginaris lang niya nga itong kasing-kasing, bagay patambog na itong kasing-kasing, nga ihawon dito sa uling adlaw, mga matay ta. Anong mga matay mga tao sa uling adlaw? Kaya doon na kita dyan ang nagira. Una mo balik ang atong Diyos nga si Kristo Jesus. There will be a great tribulation. Kung saan ang great tribulation? Huwagi gira, kung kisay mo daw sa gira, aron ma one world, ha? Mubalik tong panahon ni Nimrod nga nagbuhat siya og Tower of Babel, natukod nila kay one word lang sila, one language. Mubalik ta sa one language. Muna delikado na to. Muna nga ang tulong sa Ginoo nagsulti gyud ni about anang eternal life. Mystery ni Mingon ra ba gyud kasagaran ba? Tinuod tong gingon sa Ginoo kung gisulti ninyo nga ang Ginoo dili na mo strive og tao. Di siya makiglalis nimo, bahala na mo, nahisulat ng tanan. Eh mo strive man gyud ang tao. Ngano nangamatay lagi to sila? Siya ro di ka kahibalo ngano nangamatay to sila. Niingon si Solomon, wala gyud amigo maghalad siya kagalingon ana siyang amigo. Wala, kung namay naghalad, mga hero lang to, pero dili gyud to tumong sa mga amigo. Sa nasod lang to aron magpaila nga sila kuno hero. Heroic lang yung spirit nila. Pero ang gingon sa Biblia, wala gyud daw. Amigo, nga maayong amigo, nga muhala siya, kung dili muhala siya yung amigo, only Jesus lang. Muna si Jesus Christ, tungod sa pagka-amigo nato kang Jesus Christ, iyang gihalad yung kagalingon, alon sa ato, muna siya ang atong good friend. Dili lang ka a king, naikanta no? Dili lang kay king siya, but a friend. Nagihalad niya ang kagalingon. Si Abraham, namatay, friend of God. Katong mga tao sa Ginoo, siyempre friend dito sa Ginoo. Gani ningon din sa sulat ni Apostol Pablo, last na daw kuno si Apostol Pablo, maghalad, wa na gyoy, naghalad pa sa iyang kagalingon, alang sa kamatuoran. Si Pablo ang last. Manang giingon ni Pablo, aron mapadayon ang ministry sa Ginoo, mo nang una prophet, apostle, pastor, evangelist, teacher. Ang kanang evangelist o pastor o teacher, wala na naisulat sa Bible ng mga tao, kundi kadto lang na igasa pagka-evangelist, pagka-pastor, pagka-teacher. Kung ikaw usa daw kuno ka pastor, matod pa niya, kinahanglan kadaghan kay obligasyon sa usa ka pastor. Ako kita nga natuman nila ang ilang pagka-pastor. Kaya number 1 nga mahimo kang pastor. Si Apostol Pablo usa gigitawag magbalantay sa kalag sa Ginoo. Usay gingon
Jesus Christ sa mga apostolis, sa mga disciples. Kung manlakaw gani mo, magsangyaw mo pulong sa Ginoo, ayaw mo pagdala og bulsa, kuntil, bulawan, kung sa'y but pasabot, aron wa mo'y mga kubra ba? Kaya ang Ginoo, mao'y mubuhi ni mo. Mabuhi ka, pinaagis pagwali, maugin unta na ang pastor. Pero karon nga nung nagadato ng pastor, nagpatambok lagi. Mo na gingon sa Old Testament. Mo na nga kita karon kinanglan mahibaw tas kamaturan, mo na aron pag-abot sa panahon dili na ka mailad. Mo na iyang gingon dinhi. Para atong parables ni Jesus Christ ay tungod sa Lazaro o sa rich man. Asa man sila padulong kanang mga matay. Ang dili iya sa Ginoo sa impierno naman. Alangan ni pangutangan pa to nimo si Kristo. Unsay naisulat na to ayaw ipakagamay, ayaw dugangi. Nga ang usa ka dato nga wa nagkinabuhi sa Ginoo, si Lazaro nagkinabuhi sa Ginoo, asa siya padulong? Wala sa langit. Sa Abraham, kang Abraham. Kasi Abraham wa pa katong langit, wa pa'y tao nakasulod og langit, wa pa'y tao nakakita sa Ginoo. Kaya ang Ginoo ngani diri. Sa ato pa nay mag-una-una di ay unfair kay ang Ginoo. O bitaw na ang atong everlasting life dili sa langit diri. Kay diri niya gi dala ang everlasting life. Mao na hinungdan nagsulti ang karaan tang panahon nga ang Ginoo naggahin og 1,000 years nga kita mabuhi diri. Bulahan daw kadtong makaambit sa nahunang pagkabanaw kay sila mo'y maghari sa 1,000 years. Mo na maka tinabuhi dali man ka ng 1,000 years. Mga tao ron ba na daghan kayo sakit. Sa tinuod lang mga kauban ako, makita nako puro na sila maintenance. Kamo na ba mo maintenance? Pangayo sa Ginoo nga wa na mo maintenance. Ang Ginoo ray mo maintain ninyo, di ba? Ang atong life, atong una, sabihan nga si Adan nakasala, ug ang sala ni sulod sa kalibutan, ug ang bayad sa sala, kamatayon, ug ang kamatayon, muagi sa tao. Mo nang appointed unto man wants to die, but after that, humana na unsa man, judgment tayon. Pagkuyaw ng judgment, okay lag reward, judgment pag yun. Mo nang ang tao, good, kung wala gid sila knowledge, gani young people are destroyed because lack of knowledge. Muna si Lazaro nasa sabakan ni Abraham, ayaw mong tuong nga makaatog langit pa. Kaya nga naman, una ta mo atog langit kanang white throne judgment forever, everlasting na yun na. Pero tagaan na ta sugod magpuyo tag 1,000 years din sa kalibutan kay maunay promise sa Ginoo nga sa pagbuhat niya sa kalibutan maghari gyud siya diri. Pero unsaon naman niya gipanggamit niya di man kalahutay. Kay ang mga tao mangud gay ulo, di mo tuo sa mga tao nga nagdalag Ginoo. Mo nang nangahadlok lang gyapon bisag naa na si Moses. Nangahadlok lang gyapon. Kamo bisag naa mo mga pastor kanon, hadlok lang gyapon mo. Hinoon dapat lang pud mo mahadlok kay gani ang pastor mo gani. O gani nagpasalig nga ang iyang Ginoo nga gialagar. Pero ang pasultihan tama ang akong Ginoo gialagara, di nga tabi ta mo buhi og tinuod. Labaw sa tang gamhanan. Muna ako, ang akong kinabuhi sa tinuod lang. Doon na mo ko'y kalinaw. Wa ko'y problema. Na may problema mo dangat, pero that is one ng testing na nakuha. Pero ano mo yung Lord, makapukan ba din na nako? Di isa pa akong pamilya. Mawala mo nang gingon, makapukan ba din na nako? Mo na gingon, ang gugma ako sa Ginoo, walay makapahimulag. Ibutang na sa mo kasing-kasing, why makapahimulag kung ikaw tinuod na higugma sa Ginoo? Kalisdanan ba? Kahabugon ba? Unsa na yang gingon dito sa Roma chapter 8, basahan na ninyo. Na diha ang gugma sa Ginoo. Walay makapahimulag nato sa gugma sa Dios bisan pang kamatayon. Walay makapahimulag bisan pang kamatayon. Mo bitaw na ang atong gikadlukan kanang mupatay. Ang atong gikadlukan kanang muaway. Ang atong gikadlukan kanang kamatayon. Tulo na kabuok. Kuya kay gitaga ang taggahom ana. Kung gingon kung ang Ginoo na nimo sa gingon ni Apostol Pablo, unsay mabuhat ta tao? Ni gani ang isa naging wa lagi mga tao nagbuhat og ginagibang para nimo, di mamutuo ang tao. Bisan pag
Naay dito tindahan nga andaman ka og hilo, kauno na nimo. Dili ka maunsa kay naa kay power. Problema lang kay way power. Mo nang gimo magampo sa Ginoo. Mutik lang gyapon tambal kay wa may power. Pagtuo walay buhat ba? Di mo lihok. Walang giingon ang nagkinabuhi diri sa kalipayan ni kalibutan patay. Tubangan sa Ginoo pisag buhi. You shall not surely die, tinuod na gani si Abraham si Adan hangtod kang Noah. 900 ilang mga edad. Last na to si Noah. Mas labaw pa si Noah edad kang Adan. Si Abraham 150 na lang. Hangtod kang David. Pag human ni David, tag 60, 70, 80 na lang tao. Kung doon na daw 100, ingon ni Solomon, mas maayo ang kung doon ay kadlok sa Ginoo kay maayo ng 100. Nuna na ang gisulti sa pulong sa Ginoo mga tao, tinuod man yun. Pero gusto ka ana. O bitaw nang nag-search na sa Bible kay naa diya ang eternal life. Nya dili ta willing mo na kung gusto mingon ko ninyo. Ang maluwas ka tulang willing, gusto maluwas. Kung di ka willing, awak may mahimo. Basta ako magwali lang ko ninyo. Revelation chapter 1 verse 3 and 4 and 5. Blessed is that readeth and did not hear the words of this prophecy and keep those things which are written therein, for the time is at hand. Namatod pa niya, bulahan katong nagabasa o nagapaminaw nining pulong sa propesya o nagbantay sa mga butang sa mga nahisulat. O sana hisulat din ang panahon hadool na, the time is at hand. Verse 4, John to the 7 churches which are in Asia. O sakop na ta kay Asia man ta. Grace be unto you and peace from him which is, that which was, and which is to come, and from the seven spirits which are before his throne. Verse 5, and from Jesus Christ, who is the faithful witness, and the first begotten of the dead, and the prince of the king of the earth, and to him that loved us and washed us from our sins in his own blood. Muna si Kristo. Muto ba mo ana ang sa gisulat ni propesya pulong? Ano isulat ni tanan kay labi na hapit na mo. Abot ang panahon, abi nimo mga tao kabalo nga ang panahon hapit na. Sige lang patuyang mo man inungdan nga walo ray nakasuod sa arka ni Noah. Gituyo man gid sa Ginoo nga kana sila. Dili na magpakabana, mo na hinungdan gihatagan sila kalipay dito sa kalibutan nga magnegosyo, managminyo, manag suroy-suroy nga diin wa sila kabalo nga kanusa ni sulod si Noah sa portahan. Pagkabalo nila naguwan nga 1 week na, 2 weeks na. Pag isa ka bulan nanagan na yun dito sa arka. Nga singgit sila Noah bisag mga igagaw. Gani siguro nainingon Noah dako ra makagutan na ako, abli ang portahan. So ito bag ni Noah. Dili ako nagsira kada ko datos portahan, wagi gon ang elepante. Way dinosaur ato hang una, elepante lang kay na may elepante ron. Pero mga elepante nga nakasud po to sa arka ni Noah. Mga giraffe tungod sa kadako sa portahan o matod pa ni Noah. Dili ako nagsira. Saan ako napagsira bi? Ang Ginoo mo'y nagsira. Una moabot ang panahon nga di ang tao gibutahan na kay ngano man na unaware na mo na magbantay ta nga basig ma-overcharge mo dis kalibutan ba patuyang lang mo hayahan ako trabaho kina lang ko wa ba mo kabalo nga Ginoo hapit nang mobalik. Sige lang ta pangalagad nga di lang ta magunang-hunag na ikatapusan. Pa di lang ta mga lagad. Magpaabot lang day tao nya karon pagpaabot nato di ay wa ta kabalo kay naa pa di kay kulang. Wa bitaw nagiingon ni Apostol Pablo being confident. Ingon nga ikaw kumpiyansa lang ka sa imong pagkakristohanon. Kung sa ingon ni Apostol Pablo, be complete. Nga naman. Ang gingon ni Santiago kung natuman ni mo ang tanan nakalapas kag isa, malinapason ka. Dili ka worthy maluwas.
Muna nga si Jesus Christ, nga matod pa niya, it is written, for the time is at hand. Ningon si Juan sa pito ka mga kasimbahanan which are in Asia, nga diin na dia sa mga Isya, sa mga Isya diri. I-open rin ito ba? Ayaw lang mo pa, kuha na. Ayaw mo paling lang. Mabito na kung gingon sa inyo ang ginuapit na mong balik, matapos niya nga ito ang pagpangalaga diri, magbuba rin diri. Mo ginaang akong kasing-kasing kanunay. Sige, magughandong Lord, asa may sunod Ginoo. Huwag yun na ni Santot dayon, kasaran ako nagkipangandoy. Pero ato lang nagrepiron. Pero mas mayo daw yun gano'n. Ang mga pastor dapat magpaligpon sa tao. Dili magpadaghan, magpaligpon ba? Kaya kung mubalik ang Ginoo, muna ayaw na mo pangandoy nga makakita patag lugar. Ang importante nga kita makumplito. Muna ibot pasabot. Nga naapatay gathering ba, nga makagather pata, mapaminawa nato ang pulong sa Ginoo kung sa itong buhaton. Muna kita nga naya sa Isya, nga matod pa niya, grace be unto you, gracia naa kaninyo, peace from Him which is ang kalinaw, nga matod niya, nga naa kaniya which was, nga kaniadto pa, which is to come, nga kana moabot, grace and peace, and from the seven spirit, o ang pito kay spirito, which are before His throne, diha sa iyahang atubangan sa trono, pito kay spirito, na moabot nga pito kay spirito. Doon ay pito kay spirito nga mga Christians, nangalagad sa Ginoo, gi-reveal sa Revelation, dito sa Isya, kaya naghamang kayo nagsimba sa Isya, pito ka buong espiritu ang gisulat. O anak ko na memorize na. Ay no, makahinumdum ko na, kaya nabasahan ko naman na, pero dili lang gitawag o in order. Ini-order lang. Isya, Pergamo, Sardis, Philadelphia. Dapat yun ba? Nakalimot ako. Muna ang espiritu, just tubangan sa trono sa Ginoo, seven spirit. Kung basahon na ni mo ang seven spirit, munang gingon, maningkamutan, wala, dili ta mao. Kaya doon ay espiritu isa dito nga, kuan siguro to, nakalimot lang ko, kay ato na nga gisgutan ng pito ka espiritu, nga naata diya nga, matinud-anon nga mga espiritu diya sa Ginoo. Kay doon na may espiritu nga di, labi na kanang espiritu ni Jezabel nga sa simbahan, nagwali lang dapat ng babae. Ano espiritu ni Jezabel, kaya na si Jezabel, nahimo na ba ng prophet, kaya nagpahimo, manggo na siya, kaya nakaminyo, manggo na siya, o, kuhan dito sa tao, sa Ginoo. Bakit pa niya din and from Jesus Christ, who is the faithful witness. O diya kang Kristo Jesus, nga maugyo na ang faithful witness, and the first begotten of the dead, og siya gyud ang una gayong pinaka begotten son. First gyud siya namatay, nagpakamatay sa sala, bisag wa siya sala, siya ang namatay una. Nagpakamatay siya tungod nato, tungod sa tong sala, gibayran ta niya. Wanang gingon, ang bayad sa sala kamatayon, kinsa may nagpakamatay aron mo bayad si Kristo. So therefore kita mamatay ra gyapon deta. Kung magpagkasala ta, mamatay ta, kay bayad sa sala kamatayon man. Kung baliktaron nato nganong namatay siya, siya mo ay nagbayad sa sala. Wa siya bayarin ni Kristo, nga si Kristo man tay nagbayad sa tong sala, mutuo ba mo ana? Muna usayan, dili isog kayo ang mga tao na ba, kaya wak magpagtuo, di pulong sa Ginoo, sige, search, pero wag yun di pagtuo. Muna nga nung mga lagat na, kay because of, dili ka mamatay. Gusto mo nga mamatay? Nakabasa ba mo sa nang kamatayon? Kanang mamatay, that is spiritual death. Yung kuya mo lang spiritual death. Physical death na. Wala na sa Ginoo. Muna yung gingon, who is faithful witness and the first begotten of the dead, and the prince of the king of the earth, and to him that love us,
and wash us from our sins in His own blood. O ngato kanila nga nahigugma kanato. O ingon nga nahigugma kanato og naghugas sa atong mga sala, pinaagi sa iyang kagalingong dugo, gihugasan ta. Wa na tay sala kay siya mo'y naghugas, pinaagi sa iyang dugo, gihugas niya dito. Kung dili ta dapat magpakasala. Kung makasala man ta, ikumpisal dayon kay siya ang faithful and just to forgive us our sin. Ingon pa sa 1 John 1:9. Muna iyang gingon. Revelation chapter 3 verse 1. And unto the angel of the church of Sardis. Sardis na kini, Sardis na akong huwag isa ka espiritu nga Sardis. Hisgutan tara ng espirituan ni. Nahisgutan naman nato niya ito muna. Write this thing, said he that the seven spirit of God. Sulata kining mga pulong o butang nga giingon sa pito ka espiritu niya sa Ginoo. And the seven star o ang pito ka star, I know thy works that thou hast a name, that thou livest and art dead. Ako nasayo sa imong mga buhat o ang imong pangalan. Nga ikaw, naa sa mga ingon buhi daw kuno, pero patay dahi. Kanang mga Christian, buhi man na, kaya nabanhaw man daw kuno na. Ang buta, huwag nabanhaw. Ang natinuod na banhaw is, na born again ba, doon ay new life. All things are passed away, behold, all things are become new. If any man, if in Christ, kung naa siya kang Kristo, mo nang gingon new life, naa na tayo new life. Ang atong life, natural, gibutangan ng new life. Bago na atong life, kung sa man ang life na itong eternal life na gihatag ni Kristo kay matud pa niya sa John chapter 10, the devil is come to kill, to steal, and to destroy, but the gift of the Holy Spirit is eternal life. Gift ng eternal life sa imuha. Kung mamatay ka, wa pa kay gift. Wa kay gasa ba? Anong wa makatagay gasa? Mamatay man ka. Kung napa kay gasa, di ka mamatay. Kung mutuo ka, tagaan ka ng spiritual life. Eternal na. Muna kung gingon ninyo, muna nga sultihan tamo, glory to God. Ipakita na ko nga din akong Diyos nga gialagaran. Buhi, tinungod. Muna, nagduwa-duwa kong basketball. Not for my glory. Muna akong gingon, Lord, para makita nila nga ikaw, aron makasubig ko sila sa ilaha, nganong naa pa ko'y kusog. Anong kusog pa ko mudula, mudagan. Pabita na kong sultihan ni siya, Brother Robert, kay kauban ako sa dula ni pakita yun yung nga ang Ginoo nato. Nagtagiya sa kusog karon. Dili ta maluyang kung naamtay balati ayuhor na sa Ginoo. Unya kanang kusog nga gihatag sa Ginoo nato na sa simbahan. Ug ang ato ang kaayuhan nga di ta ma-admit, di ta maunsa, di ta madisgrasya, na di sa balay sa Ginoo kay mao ni atong refuge ba tabang. May gingon ni Salmista David sa Psalms chapter 20 nga, kung mahinumduman ka sa Ginoo diri sa sulod sa sanctuary, ma-remember niya ang imong offering and sacrifice. Kung gawas ka, iyang ipadala ang tabang, gawas sa Zion. Saan asa ka mo ato ipadala? Gani, ingon pa ni David, ang manulunda, nag-charge nimo, nagbantay nimo. Ingon ana, ang tinuod nga iya sa Ginoo. Ito ba mo ana? Una ayaw mo kahadlo. Ayaw na mo kasuko. Peace. Kalinaw. Kaya na kay Ginoo. Trabaho lang, kalinaw, unya, alagar ang Ginoo, kaya nakakay life din sa Ginoo, isa lang kaadlaw ng Ginoo. Mayo pa nang isa kay sa wala gyud. Ingon nga kita na sa kalibutan, unong gyud ato gihatag niya o unong kadlaw inyo. Ginoo na nag-ingon ana. Di pa gyud nimo yatag unya kung masakit ka, mangayo ka sa Ginoo. Tubagon ka sa Ginoo, di pa kagamay gani nimo nang adlaw sa Ginoo. Matod pa niya kinsa katong napakagamay sa adlaw sa Ginoo, siya ang pinaka-gamay sa tubangan sa Ginoo. Although ang Ginoo mutabang nimo, aron lang mapadayon lang ng mga Kristohanon bisag wa nang alagad sa Ginoo total gitabangan. Una naman because God is love. Paron. O bitaw na kung kailala ka sa Ginoo, mahumara na ang iyahang mercy and grace ug ang love. Gani atong mercy karon nga gipangayon nato sa Ginoo, gi-extend na lang niya. Ang grace nga iyang gihatag sa tao is
Little space na lang. Dili na kayo takakuha sa grasya sa Ginoo kay little na lang space. Kung dagay na ngayo, ambot kung makalusot ka sa ayang space. Little naman. Ayo isipa nga, God is amazing grace. Mo nang gingon sa Isra, a little space. Mo na ang espiritu sa 7 churches, doon na espiritu nga nag-work na siya. Gani giisip siya nga buhi pero patay mo na ibantayanan na to. Kasi tawgon tao patay. Mo na gingon sa verse 1. One of the 7 churches in Sardis thou livest and art dead. Mo nang bantayan gyud nato ni. Mo na si Jesus Christ nang hisgot siya ang faithful witness nato. The true life. Ang tinuod nga kinabuhi. Ang siyang gingon dito sa Revelation chapter 1 verse 5. And from Jesus Christ, who is the faithful witness, and the first begotten of the dead, and the prince of the king of the earth, and to him that loved us, that was one of our sins in his own blood. Gihugasan na natong sala. Muna siya ang true witness of God. A faithful witness. Muna yung gingon dito. Ang 1 John chapter 5 4 to 12 ingon pa niya din niya. For whosoever is born of God overcometh the world. And this is the victory that overcometh the world, even our faith. Kinsa katong gipakataw o nagtao diya sa Ginoo makalabang yun sa kalibutan. Og mao gani ang kadaogan nga makalabang sa kalibutan ang atong pagtuo. Verse 5. Who is he that overcometh the world, but he that believeth that Jesus is the Son of God. Kinsa katong makalahutay o makalabang inining kalibutan, maura katong nito nga si Jesus Christ, anak sa Dios. Verse 6, this is that came by the water and blood, even Jesus Christ, not by water only, but by water and blood. And it is the Spirit that beareth witness, because the Spirit is truth. Muna si Jesus Christ, niyani siya, dili lang kay sa tubig o sa dugo, nga matod pa niya only, but by water and blood yun, kinahanglan duha yun na, water and blood. And it is the Spirit of Birit, muna ang Espiritu nga nagdala nga witness sa mga Kristohanon. Mo ka na ang Spirit of Truth, nga kita, tanawa kung saman, water and blood, nga ikaw, witness yung ka. Nga ikaw, sa mga ikaw, gihugasan. Kay si Kristo ni ani, yun arong paghugas, o tubig, or blood. Water and blood. Muna ka ng water, gibautismuhan ka ng blood sa iyang pagpakamatay. Muna ang mga Kristohanong kinahanglan, mutuo ka sa anak sa Diyos nga siya ni ani. Arong paghugas, yun sa itong sala. Muna di na ta, magpakasala, kay nga naman, ang bayad sa sala ang kamatayon. Kamatayon. The wages of sin, ingon pa sa Roma, ingon pa ni Apostol Pablo, is death, but the gift of the Holy Spirit is eternal life. Muna yung gingon ha? For there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost. And these three are one. And there are three that bear witness in earth, the Spirit, the water, and the blood. And these three in one. Munang tubig, dugo, o kanang Espiritu. Kasama ng tubig, bautismo, kanang dugo, kanang cross. Dito raman niula sa cross. Kaya ikaw, lukat ka. Ambot pasabot meaning sa gilukat ka ba?
Kung tinuod gilukat ka, mo na kinahanglan gayud nga kita witness ana nga ang mga Kristiyanong gilukat sa dugo, yugatan sa tubig, o matod pa sa espiritu nag bear witness sa ato nga nibati kita ana. Naagit ay pagbati. Kanang espiritu pagbati na kay ang lawas nga wala espiritu patay man. Yung sa pagbati niya mo na nga ang espiritu pagbati na. Kanang Holy Spirit, pagbati nimo na sa pulong sa Ginoo. Kanang natural spirit, pagbati na nimo sa imong unod. Kanang mukaon, muinom, magsinina, matulog, magsuri-suroy, maglaag, mangibog, man ang pagbati nimo sa unod. Sinumpaki man ang pagbati sa espiritu sa unod. O nagkikinang ng gayon nga din, kung mabuhay ta sa espiritu, maglakaw ta sa espiritu. Muna, natong gikinabuhi daw sa espiritu, pagtuo. Muna, gingon dito sa Galatians chapter 2, verse 20. Nga matod pa niya, if we receive the witness of men, the witness of God is greater. For this is the witness of God, which hath testified of His Son. Kung doon na may witness sa tao, mas labaw pagayod ang witness sa Ginoo. Kaya mao kini ang witness sa Ginoo na nagtestify sa iyang anak, ang anak. He that believeth on the Son of God hath the witness in himself. He that believeth not God hath made him a liar, because he believeth not the record that God gave of His Son. Mao na ang anak yun. Mara mingon ka nga tuo mo ko ni Jesus Christ. Dili lang kay mutuo ka, witness yun ka. Kung sa may mong i-witness be, kanang kung tinuod ka witness, nakay pagbati yun. Nga ikaw tinuod Kristiyanon, ikaw nakay pagbati nga diin ang dugo, mo na'y naglukat nimo. Ang bautismo, mo na'y naghugas nimo. Sa ato pa, gibanaw ka, gilubong ka sa tubig, aron mahugasan imong sala, bago na kag kinabuhi. So therefore, kay bago man kag kinabuhi, kung sa man ang bagong kinabuhi, ang nataw sa unod-unod man, ang nataw sa espiritu, espiritu. Ang nataw sa espiritu, who walk not, and there is condemnation. Ingon pa sa Roma chapter 8, ha? There is now no condemnation. Adunanay kaniya nga diin karon nga nagalakaw, walay condemnation. There is therefore now who no condemnation, who walk not after the flesh but after the spirit. Ang walay condemnation, kapag mo sanay condemnation, kamatayon. Ang walay condemnation is katong naglakaw, subay sa espiritu. Subay sa pulong ba, kanang tinuod nga Kristohanon, kung maglakaw ka sa tinuod nga Kristohanon, batian niya ang pulong. Kung sa imong nadunggan, mo ito'y buhata. Ayaw nang ingon, nadunggan nimo, nyawa na nimo buhata. Patay ka sa tubangan sa Ginoo. Kinahanglan ang imong kinabuhi, mao na ni. Kung muani ka dini, mao na ni imong gibati kanunay. Muna nagsulti lang ko about the understanding. Kung nagwander rin ka sa pagsabot, mao nang gyang naa ka sa congregation of the dead. Sa John chapter 14, verse 6, muna iyang gingon, I am the way, the truth, and the life. Ang pagtuo sa mga tao, doon na kay life. Pero nga nung mamatay man, kanang life nga imong gituan, nga diin imong gituan kang Jesus Christ, dili na eternal life man God, because wala man kayong tuoan ang eternal life. Kaya nagtuo man ng gapaw ka mamatay, imbis eternal life ang gihatag ni Kristo, wa nang gingon, wa kay pagtuo, na kay pagtuo, pero patay lagi. Wa na ang usa ka butang nga ikaw witness. Sa verse 7, ingon pa niya sa John 14, for there are three that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and that they are one. Kinsa maning Father, the Word, and the Holy Ghost. Kining Word, one is Jesus Christ. Ang tunay yun ngalan yun ni Jesus Christ is Word. Dili lang sa maghisgot nga Jesus, Jesus. Munang ningon si Jesus, why do you call me Master, and you will not follow my saying? Dili mamu sunod sa akong gisulti.
mo na ang gisulti sa Ginoo diri nga kana si Jesus Christ sa tinuod lang words yun na siya pulong ba pulong, and the words become flesh. Si Jesus Christ nahimo lang unod, pero in the beginning was the word, and the word was with God. Mo na nga ambot pasabot nga si Jesus Christ nga kung masunod ta sundo nato ning gisulat diri. Gani si Apostol Pablo, usa na siya nga nagsulat po sa gisugo ni Kristo nga bisan wa siya kakita kang Kristo, wa siya kaila kang Kristo, wa siya kakabaw kang Kristo, pero nagwali siya may tungod kang Kristo kay ngano man ang espiritu manggod sa Ginoo mo ni nagsulti ka Apostol Pablo may tungod kang Kristo. Mo na siya nagsulti about kang Kristo, mo na si Kristo mao kana ang pulong. There are three. The first record, abini mo, ang unang yung gi-record niya sa heaven, the Father. Munang ang Deuteronomy, chapter 30, verse 19, ingon pa ni Moses, ang pulong daw sa Ginoo ningon, I call heaven and earth to record this day against you, that I have said before you, life and death, blessing and cursing, therefore choose life, that both thou and thy seeds may live. O kamong tanan, o ang liso, mabuhi, pili ang kinabuhi. Doon na witness at una, the first record, na-record ang gina sa heaven and earth, nga ang Ginoo, nagsinadaan siya of life and death. Kung sa ganitong life, blessing, and death, curse. Imo pa din ang usbon. Kung mamatay ka, mingon ka nga palwaso pag yun katagaan ka kuan, kinabuhi nga walay katapusan, curse na ang giingon atong una pa. Mo nang niingon pilian ninyo ang life. Mo nang giingon dito sa Jeremiah, they choose death rather than life. Mo nang nangamatay. Mo na si Kristo ni balik pagit pag-usab, dasikan na gyud na siya witness o record. Na-record yun na si Jesus Christ na niyani siya, nagdala na po og life. I am the way, the truth, and the life. Sarong di gyapon ta mutuwa na. Di gyapon na to piliun si Jesus Christ. Di gyapon ta muduol niya. Nga siya naman ang life. Kanang atong iduol kang Kristo Jesus, eternal life na ang iyang buot pasabot. Kay nga naman, siya na ang nagpakamatay. Aron dili mo magpatay kang bayad sa sala, mao ginang kamatayon. Dilukat na ta, so therefore, mamatay lang gyapon ta. Atong ingnon ang Ginoo. Ingna si Jesus Christ, Lord, dili man itinuod imong kuan, pulong. Dili eternal life ay mong gidala diri, life lang gyapon. Mo nang way tao nga nagsulti og tinuod sa tinuod lang. Kay gani atong unang panahon nga mid-depart man sa ila ang kamatuoran. Deuteronomy chapter 4 verse 26. I call heaven and earth to witness against you this day, that ye shall soon utterly perish from off the land whereunto ye go over Jordan to possess it. Ye shall not prolong your days upon it, but shall utterly be destroyed. Oh, tanawa, kung gisit niya ang life aron mabuhi ta, nagsit po siya nga against yun siya sa mga tao. Soon, utterly perish, mga laglag yun mo. Kaya nga naman, kining 26, gisulti niya na daan ni mga laglag man mo, kaya man gid mong pili ining life. Muna ka ng yuta nga inyo ang pag-aadtuan diya sa Jordan nga inyo hang makabot, mapusis. Dili na mutas inyong nga adlaw diya, kundili mga laglag yun mo. Isulti naman na daan sa Ginoo mo itong nakatong land of promise nga gyatag sa ila. Hingon tong pulong sa Ginoo kung nabasahan, ayaw ninyo na ibaligya o karong gibaligya. Mo itong nangawala sila, maadto sila sa Europe. Pagkabot ni Hitler nga kuan, nadakpan ang mga Hudiyo, kaya wa naman sila ang mga Hudiyo, wa naman sa ilang yuta, lain naman nagpuyo at tundaan ng mga sa ilang yuta, mao gani na nga pagkabuntog ni Hitler, butong naghatag ang Amerikano nga din, pabalikon sila.
Manang bag-urang ng nahimong nasod ng Israel o kanang gitawag diya nga mga anak sa Ginoo. Kay nga naman gi-prophecy naman good. Tungod ining hinungdan ingon pa ni Hosea chapter 4 verse 6. My people are destroyed because lack of knowledge, because thou hast reject knowledge. I will also reject thee. O gi-reject gid sila gi-reject kay nga naman nag-reject man sila knowledge. Kita pod mausad na kay mao ni my people nya kita people naman taron. At una dili pa ta people karon mutukag people. Kung i-reject nimo ang knowledge, i-reject gyud ta sa Ginoo gyapon. Manan sa Hosea chapter 4 verse 1. Hear the word of the Lord, ye children of Israel. For the Lord hath a controversy with the inhabitant of the land, because there is no truth, nor mercy, nor knowledge of God in the land. Kami adto pa na, nor knowledge sa ilaha. Kita nakatay knowledge, kisa may nagsulti ninyong knowledge, be. Kinsa may nagwalig mga ingon ini. Habay mga bright, mga dagko mga tao na nagwalig ingon ini. At tinuod lang ako, maminaw ko sa mga wali, kulang. Hangtod karon kulang. Diun sa nila pag-entertain ang mga tao. O bitaw na kini dili ni entertainment ni, dili ni pagwapo sa simbahan kundi ni unsaon na to paghimaya sa Ginoo nga magpabilin gyud ta hangtod yang pagbalik. Labi na nga din. Sila mga udiyo, wag na sila kabaw sa bilangang katapusan. Pagpaabot lang na sa ila, mangandam lang na sila. Mo man gingon din Matod pa niya, for the Lord hath a controversy. Kung sa man ay controversy, atong una, strive. Ang Ginoo dili na makig-strive, makiglali sa tao. Karon niingon ang Ginoo, paminawa kining pulunga sa Ginoo kamong mga anak sa Israel, kay ang Ginoo adunay controversy, pakiglalis ninyo. Matod pa niya, with the inhabitant of the land, because there is no truth. Ay pakiglalis nga kamo, wa mo'y kamatuoran, mismo nagingon ang Ginoo. Wa mo'y mercy, wa mo'y knowledge diya sa yuta. Wala ng knowledge sa ilaha. Nakita, nakakatay knowledge, kinsa may nagsulti na itong knowledge, be? Wala na. Man, pagkamatay ni papaganit nakadawat sa Ginoo katong nawala ni si Apostol Pablo, karon kinsa man. Kinsa may knowledge nga nagsulti nato, mo bitaw ni kining pulong, gi-search nato ni magtuon ta dili kay nisulat na ang tanan. Muna nga ako nakaingon dito sa Ginoo, kagaya ko kay sumusulti ini kay lisod man gyud ni. Pagduduha mo gyud ang pastor ini mahitabo banig dili. Pero ako musulti mo tinuod gyud ni. Muna wa na ko lain barugan maura ni. Muna nga ang gidangat sa akong kinabuhi, glory to God nga ang Ginoo gayud nagiya nako. Wabot ra panahon mahimaya nila ang akong gialagaran. Kung tuoan man ko nila nga ang ako ang pagtuo, mingo mo gyud sa lahi gyud akong pagtuo. Gani naningon na unsan ang pagtuo ni Pasugalo. Gani pagisgot lang gani ako ning about ang tao nga di gyud mamatay kung mga lagad sa Ginoo. Naglibog dayon mga pastor ba murag mga parasyon mga eskriba ba nga nagsabot ni lansang ko sa krus. Mo gina ko nabati katong nag seminar with nagkuan mi dito. Kabiring ko nga mga ana man sila Ginoo. Wala pero gusto gyud ko gyapon magmahibaw gyud nga ang Ginoo tinuod. Wala gyud hindi sila mo to basta ako nakasulti gyud ko nga ang Ginoo tinuod. Mo bitaw na ako'y amigo gapon pastor gikan sa kwan. Wa namin nag-istorya to, habang naglagod na siya, pero gitawag ko niya, kaya nga naman nasa tuyo. Nag-testify sa siyang pagalingon. Maniagi gid sila sakit at mga agi mga bulana. Muna yung natahunaw na dahil ko, kwartahan sila. Dagan sila yung kwarta, pero kung wagi man nagsakit, useless ang Japon. Kita watay kwarta, glory to God, pero ang Ginoo nag-ayo nato, muto ba mo ana? Wa lagi tay balatian nga ihatag sa Ginoo nato kay nganuman kung makakaplag mo ining understanding mo nang gingon help na sa imong lawas. Mo to kay mo gyud ko maluoy ko kay gato akong kauban nga pastora, classmate din na mo sikang pa nga namo pero nagka-classmate mi ana sa usa ka room ko to sa yang asawa ko kong classmate jud. Nagniwang siya nakay manimay niglawas pero karon lahi da ba.
Ningon siya sa ako nga nag-agi na gina siya kuwan. Nag-agi yun siya sakit ba? Mo nang gingon nga naghinti na lang daw siya ron. Kuya kay mga sakit karon di ba? Mga diabetes, mga matod pa niya, kulang daw siya og sugar, kulang siya asin, kulang yung sweet and sour kay ni. Ito pagkaon bakal basi kuwang kag iron. Muna mata kusgot me nakaingon siya pero musingit ut ako pastor pulong sa Ginoo ang kabalo na ko nga di hindi gid sila modawat. Inana mo sa muna kamo karon ang pulong sa Ginoo tinuod ni akong gisulti ha. Ila man ko kung gi-request bisag di ko kabalo mo trabaho, pero glory to God, sige ko kapulong kung mahimo lang dili na namadayon nga iyang tawagon ko. Wala akong prayer, pero kung imo kabubuton, wato ko dito, apat to, ang santo ra magyagapon ko nga walay libog sa akong kasing-kasing kay nga naman. Hindi di ko kabalo na inong